Mayong hapon ug daghang salamat sa iyong pagsunod Cebu o katibukang Central Visayas. Maupay na kulob sa inyong tanan diha sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon usab sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Hingpit na nakagawas sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Ompong human kini mikuso-kuso sa Northern Luzon niadtong weekend. Dinhi sa Kabisayan na sinati ang hinungaw sa bagyo hinungdan sa kusog nga hangin ug dagkung hapak sa bawod nga misangpot sa pagkanselar sa biyahe sa mga barko. Apan way natalang grabeng kadaot dinhi sa Sugbo ug sa Central Visayas nga epekto sa maong bagyo. Si Nico Sereno sa report. Hugot nga gibantayan sa mga opisyales ni atong weekend ang epekto ni Bagyong Ompong nga milabay sa Philippine landmass. Sa paglandfall sa bagyo sa Northern Luzon, nakasinati ang Sugbo ug Kabisayan ug pag-uros sa hangin. Dagko ang bawod nga mihapak sa baybayon sama sa barangay Dumlog, Talisay City. Pagkasabado, ubay-ubay gihapon ang na-stranded kay gipugnan ang biyahe sa mga barko ni adtong higayuna. Nunot kini sa gale warning. Hinuon, nalibkas na kini o gitugtan ra ang mga barko nga makabiyahe. Matud sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC, wala ray natala nga danyos sa Central Visayas sa maong bagyo. Doon na hinuoy mga preemptive evacuation nga gihimo apan namalik rasab ang mga residente. Walay mga major damages. Nalay mga preemptive evacuation nga na siya, which is parehas sa Bohol. Unlikewise in Siquijor and Negros. But for Siquijor natay usa kalawi sa Dios, usa ka totally damaged house. Atong height ni Ompong natumbahan siya. Tumbahan siya og lubi. Ang kapulisan nga nakaalerto usab alang sa bagyo nalipay nga way natala nga kadaot. We are very happy ana. In spite na wala mahit dako, the police in coordination with the local government o local local response team ay nag-coordinate yun. So nakita ninyo ang police was very active. Panghinaot sa mga otoridad, magpadayon ang kooperasyon sa mga ahensya ug pagmaigmat sa katawhan sa mga panghitabo sama sa moabot nga mga bagyo. Kaloy sa Dios wala gyud. Kaya kami monitoring man niya on the ground ang mga province, city, municipality. Sino sinabi sa katulang hangin o kusog ang bawod? Nico Sereno, Balitang Bisdak.